This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Anaa ang paninguha nga dili na makausab sa tanan natong kalapasan apan ang kamaturan mao sa makadaghan nahulog kita sa pagbalik-balik nga pagpakasala. Tungod niini ug sa uban pa nato mga kalapasan atong angkonon nga wala gayud kitay mahimo kun dili kita ubanan sa grasya ug kaluoy nga Dios nun. Ihalad nato kining santos nga misa alang sa tanan nga naningkamot sa pagpanaw sa tinuray gayod, sumala sa Espiritu sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Hingpito nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa paghinulsol sa tanan natong mga kalapasan. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako ug dako uyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang, magkugi unta kami paglakaw diha niya ng gugma, nga nakapasibot sa imong anak, sa pagtugyan sa iyang kaugalingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kiniyamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan ug ako ang ilang Ginoo. Ako, ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inig-abot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko sa akong katawhan ang sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makailaman kanako gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Usa ka malin
nga kasing-kasing, gamaading hikan ako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod ka nako. Ayaw ako isalingway sa imong atubangan. Ayaw kuhaa ka nako ang imong balaang espiritu. Inisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi ka nako ang maayong espiritu. Tudloan ko ang malapason sa imong dalan, ug ang mga makasasala mamalikan nimo. Inisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapausanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Pipila ka mga Griego nahiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin.
Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Hesus. Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Hesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila. Ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usar gayud ka lugas. Gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinuo niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Muingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili. Kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Amahan, pasidungge ang imo ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon. Gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, midalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mauna ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando nining kalibutana. Ug kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Laygon ka, O Kristo. Mga kaigsuunan, giasoy sa liturhiya sa pulong ang mga dagkong butang nga gihimo sa Dios aron lang iyang matanyag, iyang madalit nganhi kanato ang fullness of life, kapuno sa kinabuhi. Busa angay tang mangutana sa atong kaugalingon karon. Unsa may angay natong buhaton aron atong mabatunan ang maong gasa. Unsa may angay natong buhaton aron magmabungahon ang maong grasya dinhi sa atong panaw niining kalibutana. Ang tubag makaigsuunan atong makita sa panig-ingnan sa pipila ka mga Griego nga mitunga sa Jerusalem aron pagsimba. Ngano ganito nangadto sila dito? Gawa sa pagsimba, naapa sila laing tuyo. Buot silang makikita sa Ginoo. Sama kanila makigsuunan, mao kanay angay natong buhaton, atong tinguhaon sa masubsob nga paagi, uban sa dakong kaikag, ang pagsinati ni Kristo. Dili lamang sa mga milagro nga iyang gibuhat, dili lamang sa powerful niya nga mga mensahe, kundili diha usab sa mga takna nga siya nagpadayag, nga siya nabalaka, siya naguol, siya nahingawa. Apil diha ang atong pagtutok kang Kristo. Unya ni anang paagiha makigsuunan, atong mabatyagan ang usa ka importanteng sikreto. Unsa maning sikreto ha? The secret to a purposeful and meaningful life. Hidden in plain sight.
Kay nga naman, nagpahipi kining maong sikreto sa pattern of loss and renewal, dying and rising, self-forgetfulness and self-actualization. Pattern of dying and rising. That's the secret to the fullness of life. Tataw ka ini makaigsuunan nga gihulagway sa salvation history. Natanawara, unsay nahinabo ni Abraham sa dihang gitawag siya sa Ginoo alang sa usa ka importanteng misyon. Iyang gibiyaan ang iyang nasod, ang iyang katawhan ug ang iyang panimalay. Pero unsay resulta? Nahimo siyang amahan sa pagtuo ug amahan sa kanasuran. He left a nation, he became the father of nations. Ang Ginoo miambit sa atong pagkatawhanon. Ug unsay resulta? Ang tao nakaambit sa iyang pagka-Diosnon. Mingon tangpo nga God demoted himself in order to promote man. Ang mga tinun-an makiigsuonan, they left everything to follow the Lord. Ug unsay resulta? They found everything. Nganuman, nahimo silang haligi sa simbahan. Nahimo silang fishers of men and women of faith. Ang atong Ginoo mismo, the Jesus of history must die in order for the Christ of faith to emerge diha sa misteryo sa pagkabanhaw. Di ba klaro kay nga pattern? Dying and rising. Loss and renewal. Giving up and holding on. Mao kana makaigsuonan ang sekreto sa kinabuhi. Nya tataw sa gaayon ni di lang salvation history mismo sa atong kinabuhi. Kung gusto mong mosinati og kanaging success nga lawom kay dot sa kanang imong kalipay, kanang lawom jud kaayo og kanang resulta nga kalampusan, unsay angay natong buhaton? Di ba mo sakripisyo gyud ta? Tanawan ng mga tao nga pertig yung tuon harong makabot ang iyang gipangandoy. Inig kakabot siyang pangandoy, sangkos langit ang iyang kalipay. Kaysa mga tao nga nipasar lang kay nangopya. Nakapasar lang kay igmat kay igmata. Nakapasar lang kay may kimudag orchids nga sa maestra. Lahi. Nay panahon nga kinahanglan mo sakripisyo ta, aron ato matagamtam ang tinuorayng kalipay. Kamo nga nagplano magbinyo, once mo decide nga magbinyo mo, naagyo mo talikdan, naagyo mo dapat i-give up. Aron matuman ang inyong pangandoy to make a family. Unsa may angay nyo i-give up nga importante sa kaayo? Personal independence. Because you will forget yourself and surrender to your partner, both body and soul. Dili na kamoy tag-iya sa inyong kagalingon, kundi ang inyo ng kapikas ug unya sa inyong mga anak pohon. Dili ba it's a form of dying? But you will also rise because seeing your family grow into the family that you envision it to grow, di pod kahitupngan ang kalipay. Klaro sa gaina sa patterns atong kinabuhi. Nya kining series of dying and rising makiigsuonan, masinati nato ni in two ways. Ang usa kanang gitawag og by choice. Mga athletes for instance, kabantay mo sa mga athletes makiigsuonan, they give up social life. Grabe, hapit na lang patyon ang ugalingon sa pag-diet o pag-exercise. Aron nan mahimo silang top of their class. Di ba by choice na? Ilan ang tinuyuan? Ni sakripisyo sila by choice na. Pero naapoy kamatayon nga ato masinati nga by circumstance. We don't earn it, we don't deserve it. Pero nahinabo na to. Ang imong pamilya naguba, kay imong kapikas nagbinuang. You don't deserve it, kay tarong kay ka nga asawa o tarong ka nga bana. Choice there na. Dili ba by circumstance? Patay gyapon ka ni ana. Nakasinati gyapon kag pag-antos. Kaya na dahil na kay mahal sa kinabuhi nga o sakop sa pamilya nga nasakit.
og life-threatening disease. Nya buutan nga tao, walay bisyo. By choice there na. Dili ba by circumstance? And you also die. Pero ko taliwala ning tanan magigsunan, imong dawaton kini samtang nagtutok ka kang Hesus, nagilansang sa cross. There, you can say to yourself, I have discovered the secret of life. Mo na makigsunan, kinahanglan natay talikdan, haron na atay mapaabot. Nini atong panagtigom karon giingnan tatalikdan na to ang kasalanan ining kalibutana aron makabaton kita sa kinabuhing dayon. Usa kini kataas nga proseso makigsunan. Dili ni siya dali og dili sayon. Dihay pare ko no makigsunan nga nagwali sa mga tao ba yang gipasabot nga the best homily nagtuman sa duha ka criteria. Matud pa niya. Ang unang criteria sa nindot nga homily, powerful opening. Niya, matud pa niya, ay kaduhang criterion, kinahanglang powerful ending. Dihay usa ka parokyano nga miisa, imagine ha, nagwali pero niisa gyud oy. Si Father, pwede dungagang ikatulo nga criterion buds? Saan sa man? Third criterion, Father, keep the opening and the ending very close to each other as much as possible. Sa wali, pwede nang mahimo. Pero sa panaw towards fullness of life, dili. It's not an overnight thing. It's not an instantaneous thing. It is a lifetime project. It is a process. Sigpit ang dalan nga atong agian, apan padulong gayud kini sa kinabuhing dayon. Busa ikalawat na tuon niya atong hangyoon ng Ginoo. Lord, help us fix our gaze on your Son nga nag-antos. Haron niya anang paagiha, madasig usab kami pagsagubang sa tagsa-tagsa na namo kapalasanon ni ining kinabuhia. Uban sa paglaom na kini maghatod kanamo sa kapuno sa kinabuhi nga ikaw lamang ang makahatag. Amen. Ato ipadayag karon ang pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, bikunsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, na Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi sa kamatayon o pagkabanhaw sa iyang anak, si Hesukristo, ang Dios, atong Amahan, mipadayag sa iyang walay kinutubang gugma alang kanato. Busang masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan sa kaluoy, dungga kami. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan, sa walay puas magsangyaw sila sa manggiluluyon nga gugma sa Dios. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, Dungga kami. Nga talikdan sa tanang katawhan sa kalibutan ang pagdumot ug ang kapintas. Hinuon pakabililhon nila ang paghigugma ug ang paghihiuli. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga sila nga mudawat sa sakramento sa bunyag ini kabanhaw sa Ginoo, matisok diha kanila ang binhi sa ebanghelyo ug sa ingon, mamunga sila ug mag-ani sila sa maayong ani sa pagampo, sa pagtuo ug sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug mga nanag-antos ikapon sa malumo ug makaalim nga gugma sa Dios.
magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga imo untang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot magbayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga sila nga nagbangutan ug naguol tungod sa paghalin sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Ayuhon sa Ginoo ang ilang samad ug magtugob sila sa paglaom sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Amahan sa gugma, gitisok mo sa amo mga kasing-kasing ang paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Dad-a ug tiguma kami, ug ang tanan namong minahal sa kinabuhi, ngadto sa kalipay sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyong ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, kung maghari ka namo, ang himaya mo. Ipakita ko dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyo kang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga makagagahom, dungga kami, aron ang imong mga alagad, nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom ni ining sakripisyo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amahan makagagahom sa tanan ug kanunay buhi nga Dios. Nagadayeg ug nagpasalamat kami kanimo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Tungod kay ania ikaw ug nagabuhat dinhi sa kalibutan. Sa taliwala sa panagpingkil ug pagkabahin-bahin, nasayod kami nga ikaw mao ang nag-agak sa among mga hunahuna ngadto sa kalinaw. Ang imong espiritu mao ang nagausab sa among mga kasing-kasing. Tungod niini ang mga kaaway musugod pag tingganay sa usag-usa. Silang nagkabangi maglamano diha sa panaghigalaay ug ang mga nasod mangita sa kalinaw nga magkahiusa. Ang imong espiritu mao ang nagbuhat nga ang mga panagsinabtanay magtapos sa panag-away. Diha sa pagpalong sa kaluoy, sa pabilo, sa pagdumot, ug ang panimalos muiway alang sa pasaylo. Tungod niini angay nga dili gayud kami muhunong sa pagpasalamat ug pagdaig kanimo. Duyog kami sa tanang katiguman sa langit sa ilang pag-awit sa walay hunong nimong himaya diha sa pagtuaw.
O Dios nga ligo no gamhanan nagadayeg kami kanimo pinaagi ni Hesus Kristo imong anak nga nagaanhi sa imong ngalan. Siya mo ang pulo nga nagdala sa kaluwasan. Siya ang kamot nga nagpakyaw ngadto sa mga makasasala. Siya mo ang dalan nga nagpadala ngadto sa kalinaw. O Dios among amahan, nahisalaag kami halayo kanimo apan pinaagi sa imong anak imo kaming gipangitaag paagi nga mahibalik nganha kanimo. Imo siyang gitugyan ngadto sa kamatayon aron kami usab makabaton sa kinabuhi ug makaplagan namo ang dalan ngadto sa usag-usa. Busa among gisaulog ang panaghiuli nga nadangat ni Kristo alang kanamo. Nangamuyo kami nga imong santuson kini mga gasa pinagi sa gahom sa imong espiritu diha sa among pagtuman sa gisugo sa imong anak. Samtang siya nanihapon niya ng gabi sa wala pa siya mamatay alang kanamo, mikuha siya pan. Mipasalamat kanimo ug midayeg, mipika siya sa pan, mihatag niini sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa pagtapos na sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Midayeg siya kanimo pag-usab tungod sa imong kaayo. Mihatag siya sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naganaw, si Kristo Nagsaulog kami sa handumanan sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ug nagdala kami kanimo sa gasa nga imong gihatag kanamo ang sakripisyo sa panaghiuli. Busa nangamuyo kami kanimo amahan nga imong untang dawaton uban sa imong anak. Puna kami sa imong espiritu pinaagi sa among panag-inampitay niining balaang pagkaon. Himua nga iya untang kuhaon ang tanan nga nakapabulag kanamo sa usag-usa. Kining espiritu mauuntay magiusa kanamo kanunay uban kang Francisco amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan. Amahan himua nga usa ka timaan sa kahiusa ug usa ka kahimanan sa imong kalinaw ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo kaming gitigom dinhi libot sa talad sa imong anak, uban ni Maria nga Birhen, inahan sa Dios, ug uban sa tanang mga santos. Diha niya ng bag-ong kalibutan, diin ang kahingpitan sa imong kalinaw mapadayag. Tiguma ang katawhan sa tanang kaliwat, pinulungan ug paagi sa kinabuhi. Aron managsalo sila diha sa usa ug walay kinutubang bangkete, uban ni Hesukristo ang Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo, makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos sang piton taang Dios, Amahan. Alamong anak sa mga langit, wagay ko lang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ikarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga
Pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami higugyan sa pagsulay. Tinuluan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kanu'y kami. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kanu'y kami. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, at tagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios sa nagawaktang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Gabi ka na mga luha ko, akong ginuldanan. Di magkawat ang anak lang ang dinanawan. Kung karoon o sana lang ang akong pangarin, nga tungkol ako sa Ginoo, sa mga buhay.
Sapa ako, Ginoo, sa silong maluwas, di naman pagahisgutan ng ngalan mo. Sana kuyo sa bunaw sa impyerno. Gabi ka ng mga luha ko, akong giunlanan. Di mga mata hanap na ang ginanawan. Ug karon sana lang ang akong pangagi, nga tungkol ako sa Ginoo sa mga tanan kaaway sa among karan, mga hilom magkatiburan. Pag-ampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios, aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Yan po nato karon sa kahilom sa tong kasing-kasing ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga gibug-atan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton ug gitugot sila nga gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamguunta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsunan ang ebanghelyo sumala ni Juan silent kon natagaan bagayod og chance ang pipila ka mga Grego nga buot makikita sa Ginoo sa paghimamat kaniya. Nabagisgutan nga na-meet yun nila ang Ginoo? Wala. The gospel is silent about it. Pero naay usa nga gisgutan sa ebanghelyo nga sure gyud. Unya mabasa na to ni further. John 12 verse 36. Jesus hid himself from everyone. Jesus hid himself from everyone. Wala siya nagpakita kanilang tanan. Nga naman kay nag-inarte? Wala. Tungod kay miabot na ang panahon nga gusto niya nga tutukan nato siya diha sa landong sa pag-antos, sa landong sa kalisdanan. Mo ni gisimboluhan nato karon nga gitabunan nato kining mga imahen. Abstinence of the eyes. Why? For we walk not by sight, but by faith. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. Excuse me. Karong hapon ba? 4 o'clock ang mass sa IEC? Pwede maputi na ito.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.